Mga waray nun, mga ukit. Pagkano? Mga pagkano sa mga pobre, mga probihanon. Mga busing, tara mga ukit. Wala na pa pungadji, kaon dayon. Tamo to mga pungadji. Oh my God! Wow! Pagkaon sa pobre. Utan-utan la. Surak, utan. Ganas. Dari-gara kang makinaw kayo la. Piyos ko la para la tayo. Mag-vlog sa sini. Baka ano lang mga boss. Pa-subscribe na lang ba? Channel ko. Utang na problema. Sulok tango. Tama. Dami oy. Biglaan oh. Naka-stay in kami yan sa ano sa site. Stay in kami, di kami na-stay out. Naigpit si NBC. Ka-out na namo. Yan na, lamo na. Ano sini? Pagka. Napa-signal. Wala signal dito eh. Nasa basement 4 kami. Sa ground lang meron. Blok tango. Huwag na ako. Ano kaya? Pero kakayanin ko para sayang eh.
Mahal to. Binili ko lang to sa kantin. 55. Mahal. Makatiga mundo. Yes. Tapusin. Pagod na ako eh. Na. Wow. So, ano lang. Ito na kaya. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Ano na? Hanggang dito na.